Okay, maayong moto sa tanan or hapon na diay. So nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan na kita higayon alang paghinumdom kaniya nga sa diha nga nagpalansang siya tungod sa ato ang mga nahimo diri sa kalibutan. Not only ang iyang pagpalansang nga igsoon nga kita makabaton o kaluwasan, but ang iyang pagpalansa nga nagpailapon na siya ang Dios na tinuod nga mabanhaw. Kay kung atong lantawon mga igsoon, daghan yun ron Dios nga magpaila din sa kalibutan, pero usara ang Dios na tinuod. Nga ang Dios nga nagpalansang ka nato, nga siya ang Dios na mabanhaw. Kay kung imong lantawon ron, kitang mga kaigsunan, lain-lain taong sinamtan o pagtuo, pero atong hinumduman nga ang atong tinuod Dios nagpakamatay nato o kining tanan nakabaton ta og grasya tungod sa iyahang pagpalansang sa cross. Sa dili pa ato tumulo magaputa. Heavenly Father God, Lord, we thank you, Father God, for this opportunity, Father God. We are here in this place, Father God. Not only, Father God, na maminaw mo sa imong pulong, but we love you, Father God, tungod kay isakripisyo nimo ang among kinabuhi, Ginoo, kaluwasan among nabatunan, Father God. Lord, naa karon ang imong mga katawhan, Lord. Kung unsa man ang among mga pagtuo, nga dunay mga pagtuo, Ginoo, nga napatay ining higayuna imong banhawon, Father God, tungod kay among hinumduman, Ginoo, nga ikaw kasara ng pagkamatay alang kanamo, Father God. O kining tanan, Ginoo, among tuuan nga nagkukahimuan karong adlaw sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang iyang unang pulong mga igsoon, nagaingon siya, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. So kining pulong nga mga igsoon, kung imo ning imbestigaron, nag-ingon siya, amahan, pasayloa sila, kay wala siya makasabot sa ilang gibuhat. Daghan kayo rong mga tao nga hangtod karon ng padayon sa mga sayop nilang binuhatan, sa mga sala nga nabuhat mga kaigsunan. Kung imong lantawon, kung imong basahon, ang nahitabo gyud sa atong buhay nga Dios, nga siya ibugal-bugalan sa usa ka kriminal. Ug ang usa ka kriminal wala siya kaluoy, iyang ipaprove. Gilaliman ka nga giingnan niya kung ikaw ang tinuod nga Dios. Luwasa ang imong kaugalingon kung apil ni. So diyang dapita mga kaigsunan kung tinuod, kay siya man ang tinuod nga Dios, giantos niya ang pagbugal-bugal sa mga tao nga diha sa iyang palibot. Sama ra po na ron sa mga katawhan nga dunay nagbugal-bugal kaniya. Wala gid ang uban motuo. Pero moabot ang panahon nga ang mga katawhan, moabot ang panahon nga mag-realize sila sama sa usa ka kriminal. Ang kriminal mingon siya nga iyang nakita nga ang Dios imbis na i-persecute niya ang usa ka kriminal, nga diha sa iyang gilid giingnan pa niya nga wala mahibalo sa binuhatan ang maong tao. Munang nakapamulong siya mga igsoon nga, Father, forgive them. Paskinua sila amahan kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Mga igsoon, atong hinuktukan. Aduna ba tayo mga sayop nga wala nato mabal-a? Aduna ba tayo mga buhat nga wala nato mabal-a nga sayop nga nagdaan? Muna atong hinumduman nga atong buhay nga Dios, iyang isakripisyo ang iyahang kaugalingon para sa ato ang mga sala nga atong nabuhat. Kung imong hunahunahon mga igsoon, aduna ko'y usa ka sugilanon, kani usa ka sugilanon sa usa ka amahan. Nga ang usa ka amahan o usa ka inahan, aduna sila'y anak nga gipangandoy. Apan sa diha nga niabot ang panahon nga gipanganak ang usa ka bata, gipanganak siya mga igsoon nga usa ka buta. Wala siya nakita sa kalibutan, wala niya makita ang iyang amahan o inahan. Hantod nga nangalakad, gihapon ang maong amahan, gisigig na ang bata. Hantod nga namatay ang iyang inahan, ingon siya, amahan, kung tagaan lang mong takong chance na makakita sa ako ang inahan. Pero wala ko'y katungod, mulantaw sa akong inahan, o amahan kay usa akong kabuta. Sa diyang nagulang ng usa ka amahan, ningon siya, anak, kung mahimo pakit-on ka sa Ginoo, kung unsa ka maayo ang kalibutan na iyang gibuhat. Sa diha nga gulang lang daw nga amahan hapit na mamatay, o ningon siya ang usa ka anak nga ngandoy nga makakita,
Ningon ang usa ka man sa ka doktor nga kaya mo opera sa mga buta. Ningon siyang iyang idunit ang mao niyang mata siyang anak. Tungod kay ganahan ang usa ka anak nga makakita o iyang kaisigiran hikap-hikap niya niyang amahan. Wa gyud niya makita sa insakto. Pero mga igsoon sa diha nga pagkauman ningon mo sa kamahan nga muabot ang panahon nga makakita ka, imo ning masugpong kung unsa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. So dili diha napita gioperahan ang mga bata, gulang na ang mga amahan. Apan sa diha nga nakakita na mo ang anak, ningon siya asa nga akong amahan. Nangita siya sa iyang amahan. Wala pa ba ang mga anak? Nga ang mata siyang amahan, iyang gidunit na siyang anak. Pagkakita sa iyang anak sa iyang amahan, nga usapon kabuta, dili iya manawat mga igsoon. Kaya iyang pangandoy, nga ningon siyang mandeng nakakita na ko, pero usapon ay kabuta ang among amahan. Gilaliman ka atong tayma, nitalikon ang usa ka amahan, wala madawat sa usa ka anak, o giing na niya, salamat kanimo na, nga imong nakit-an kung unsa ka maayo ang kalibutan, pero dili ikaw mabasol. Nga nung ingon ana ang imuhang pagpati tungod kay wala nimo makita ang sakripisyo sa imong amahan. So ingon ana mga igsoon, adunay mga panahon nga mga buta ta sa bibuhatan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Adunay mga panahon nga daghang makasala sa atuang dili na tamo pasaylo. Nga naman nakita na to nga ang atong gibuhat mas maayo pa ka sa ilaha. So dili ta maisama sa kabata nga gitagaan og panahon nga makakita apan iyang gididma ang tanan. So ingon ana ang atong buhi nga Dios. Sa diha nga nakita niya nga daghan kayong nagbuhat og mga sala nga dili maayo, apan wala niya gi-persecute, wala niya gisilutan. Ningon siya, amahan, pasayloa sila kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Kung ginhirataman, daghang salamat o pag-ampo ta. Heavenly Father God, Lord, salamat Ginoo sa imong unang kapulong, Father God. Nga among nabatunan ni Tabita, Father God, samtang mapadayon Ginoo ang imong mga pulong gikan sa ikaduha ngadto sa ikapito, Father God. Among ma-apply sa among kinabuhi, Father God, not only, Father God, nga among kiningi ang pagkabalunon, kundi among Ginoo ikinabuhi nga matarong kami Ginoo, mahimo may panalangin sa among silingan, sa among pamilya, Father God. Lord, i-restore ang tanang mga buhat karon, ang tanang mga buhat sa kaaway Ginoo nga dili makapalipay kanamo. Ilisa kini Ginoo og makalipay sa imong mga kaanakan. Lord, ang imong mga pulong paoy among isaligan o kining tanan among itugyan sa ngalan ni Jesus. Amen.